Makasa naman si Baytok ko eh. Unsa naman karasay? Alas 7 ang sabot. Ako to giat to sila hanad sa musulro ko no. Unsa pa man masulod sa plasay? Lain na kayo dito wala tao dito. Ora, i-chat na si Baytok ko eh. Ano? Padung na siya. Oh, may no. Paabot ta dre. Ato na pabotong dali ya. Pero madto tay gamban ba? Nariya na mo dre bay. Oh, kaniya rami diri sig paabot sa mga. Unsa na ron oras sa alas 7 at sabot. Ora, Tara. ato tay pasa. Uy, gibay, sinay gibay. Ayan na ni. Naga, kwarta Baytok ko eh. No. Biska. Tunggu dah kwarta bay. Ada lah, dia minum kwarta tu menurut tak plaza waktu kwarta. Ang bali. Sare mo di ay. Ito talaga to. Tawa ko anang PO ba? Perinda O. Agay! Baan yung gara? Hindi rin ko gipagkanaog sa series. Betul ko. Beger siya. Asa ba? Tunaw. Ay. Mga gwapa. Yes! Ni, ya. Tawag ka jutaan ay. Ah, siya. Yes, dili ka yes. Gikay ko si Bong. Di op magin ako karon sa trabaho. Maong nakauli ko. Oh, mau ba? Sige na, larga na. Kay manuroy pa biya mi adto sa plaza. Nya, pila man mo? Aw, ikay bahala. Kay kibawan man ka pila yung minimum ron. Sige, kana. 15 ron na. Ay, una. Para paglaras mga buwang hawa. Text kwinta rin yata, stop. Imbis nga, manuroy ito, gi-snack na hino na to. Ito bahala ni. Ito bahala. Ah. Turag ko po ah. Sa miyads. Hindi man isnuber. Amo na imuha. Timbul naman ito magbayad. Ay lang kaguol. Oh, bade yung kanang ingon dayon. Lami abo din na yung snowball. Sige. Next! Aw, okay. Ay, bulo ay tigilo kayo. Turag ko po. Aw, tingbon na rin magbayad kami tuloy rin. Ikaw. O lagi tingbon na ako. Ay lang yung magkaguol. Next! Mana ka bay? Aw, man dahil. Matik na. Ikaw pa sunod ito. Kurapon. Dami. Turag ko po. Asa naman ang bayad dyan? Gosby, dagang naglamok ba? Dagan naglamok diri, pamaak ko, ganito yung tawa. Tagak na ba kong pitaka? Hindi kayo mo ha? Animal, magambayuta ka. Laki ka, hindi kay kortang pistiha ka. Tagak lang yung taon akong kwarta. Uy, nangta ko yung skalibo. O baka ito naibilin sa series. Kaya, hindi mong bayuta ka eh. Tuga-tuga, kag palaki mo, hindi kay kwarta. Kung sa'yo pagtuunin mo sa mga tulodos, gabag yung bayuta. Buang, tumayuta. Kung sa'yo pagtuunin sa tuwa, tulodos.